Mga amigo, naa na punta dire sa atong garden mga amigo no. Wa man ta mo duty karong adlaw mga amigo, ari ta dire sa atong garden mag duty. Muni akong gardenan sa una day mga amigo no. Medyo sagbot-sagbot na. Nya napoy mga sidling-sidling dire nga ning turok. Ang atong buhaton ani mga idol, ang kaning mga sagbot ato ning gunahon ug kaning mga sidling ato ning laruton. O ngano man kay kining mga sidling ako ning tarong og tanom. Kay puro ra man ni digkit man kaayo, kinahanglan nato ni itanom nato ni og sakto sa ilang distansya. Kay aron tambok ang tubo mga idol. So mo ni akong gibuhat mga idol no. Bisan og daghang hakot, sige pahit gyud kay aron lang matanom nato ni kay puhon, maka-harvest ta ni puhon. Sakto-sakto siguro mga Mayo na ni siya nanatay pangutanon no. Oh, kining mga dapita mga idol, ako na ning gipangkanlat ning mga punuan sa una no. Kanang mga sagbot, no, awa. Napoy mga hakot lagi daghan kayo mo nang maglisod ta og gunag dali-dali. Kay daghan kayong hakot dinhi. Muna ako tong kanlaton tong mga punuan sa una nga karaan, tong mga matay na napamanggit na wa pa mahurutanan. Kanang mga kahoy-kahoy da, mga sagbot, ato nang laruton. So dinhi nga time mga idol, ako lagi ni siyang silhigan kay daghan man ning dahon sa mangga kay duol mga taytag dahon punas mangga diri munang ato ni siyang silhigon mga idol kay aron makita nato ang punuan ng atong mga sidling diri. Lisod man og sige sige bunlot niya ang mga sidling din natamukan na ning dahon. So mo ni akong gibuhat mga idol kay medyo baga ang sagbot din ako ang gitapok ang sagbot din nya ang plano nako ana mga idol is daoban ni siya. So muna ngita ko diha og lighter. So na daoban na nako siya mga idol para ang sagbot anhar po na siya malata. Dugang fertilizer na po na siya sa atong garden mga idol. So muna siya siga na silhig ta aning dali-dali mga idol. So tapok na ta spikas mga idol, tapok ta silhig kay aron magkusugan na sa aso diri spikas. So tanawa mga idol, ang nabili na diha mga idol na sagbot ginagmay nga mga kasagaran na seedling gyud na siya mga idol. Dagko ta buta diri mga idol, dagkutan na to kay aron mahinlo ning atong part sa atong garden diri no. Tara siga na. Di ba? Kanlat na buta diri sa nabilin mga idol. Muna ang iyang mga punuan sa una mga idol nga nalaya na. Na bira kay aron wala problema. Bugwal na to ana, wa na problema diretso na tatanom ana kahuman. Tanaw. So daghan pag itay mga pangkanlatonon dia mga idol. Yan na atong pagbuhat ani mga idol para wala na langay-langay pa. Kanlat, daog, ya makahuman ana, makatay man to na ang kuan. Bugwalon na to na. So mo ni, dinhi nga tayo mga idol. Sugod na kog bugwal ya. Bugwal gyud tama na mga idol. Paspasan gyud na to bugwal mga idol kay medyo hapon-hapon na mga idol. Paspasan gyud na to. Tanawa mo mga idol. Nanaon ra mga idol kung naamoy garden diha no o bakante diha. Inyo ra nang bugal-bugwalon no. Kinahanglan na gyud may bara. Tawa. Bahoy gamay tuslak na sad. Kay hawoy baya po na sige kag tuslak ang bara diha bugat pa ang baraha kaya mga bakal ko na tanan. Munang hawoyon guna tong hawa kana. Pag ginagmay, tisok na po para yan na argo na yung style mga idol. Maray akong diskarte mga idol. Wa na tayo kung kuha na ng kabaw mga idol kay mahal kayo ng pagdaro ani mga idol. Ang adlaw ron sa daro siguro mga idol adlaw ba na? Nadlaw 600. Muning may pagkaton na lang bugwal-bugwalon rin mga idol. Pamunito ng mga seedling din nga maigo. Ato ra nang ibalhin mga idol. Kumuna balhin na to ng seedling basta maigo gina siya mga idol. Ato gyud nang ibalhin kay maino lang na siya. Kadugang-dugang na sa tong mga tanom diha. Medyo dagko-dagko na ra ba? Tanawa mga idol. Ilahi gyud nato ng dagko ang kanang gagmay karon. Nigtanom na to na unahon man na to ng dagko kay aron nindot po dengan tubo ba? Madali ra ka tubo kay dagko na daan. Tabo na sa mga idol. Muray diskarte na ko mga idol. Di na ta magkabaw-kabaw ato lang ginapang bugwalon na ng atong bara diha.
Ha. Oh, di ba? Murag gyud na siya. Murag gyud na akong trabaho sa una pag yun mga idol. Di na ko mukuha kaning kabaw kay magbayad na punta sa kuan niya. Medyo langay pag yun. Abtan pag tagduha ka adlaw sa mahuman na. Muning mapay barbaraho na ni kay nahinay ra bitaw ni ato. Oh, tanawa, pangwaon na to ng mga plastic-plastic na mga idol. Na maguni plastic-plastic din mga idol kay kanisa una din adapita basurahan ni siya. Manang daghan kay ni siya plastic-plastic. Ato na pangwaon ng mga plastic nga muguwa da niya, anig bugwal na to, atong ibutang sa atong daob. Pero masunog na siya mga idol. To, kana banat ko din saktuhan ng mga idol. Oh, punit nang punit. Oh, pahuway ginagmay. Kay gisingot na, gihangak na. O bugwal na sad. O bugwal gyud dili ta pa alkansi kay alkansi itong adlaw hapon na. Ya magpangalan langay ta. Paspasan gyud nato trabaho mga idol kay maghuman ta sa tong di buhat og mga katunga siguro ni. Man na lang natay matanom sa usa ka adlaw na to nga standby. Okay. Kini nga time hapit na gyud ta mahuman ani nga dinhi dapita. Ang gilid na mga idol na po na mga tanom diha. Ang mga turok man na siya mga kapayas, na to mga sabana diha. Ang kinira nga bakante diri dapita mo ni atong tamnag mga utanon mga idol. So mangita pa tag ubang mga seedling diha nga pwede na to itanom kay medyo kuan man na siya lugar-lugar man na diha na din harta kutob sa may gilid mga idol. Di sa may gilid dapita din gyud ta kutob kay gamitan na nato pala mga idol kay human naman tagbara. Ato na po ng umbok-umbok no. Inana ra na di sa diskarte mga idol. Mura ko tag nag-garden sa eskwelahan ko. Ana. Imo rang umbokon. Ana, imo rang umbokon ang gilid kay ron mo are sa tunga. So, ana. Punit po tas mga plastic na, mga plastic diha. Ubay pang mga plastic diha. May mga bildo-bildo, mga bato-bato. Hinahon nato ng kuhaon kay ron. Way samok dili tugsak na to sa atong guna dili mga igo na siya kay lisod ba na siya tuslakon labi ng plastic. Ato na panghaon gilad pud tan-awon og nay daghang mga basura lang panghaon ko nato karon hinlo jud tan-awon ba kana kani nga tayo magtanom na ta ni mga idol magtanom na tayo nara dugangan na to diri dapita kay medyo gamay-gamay ng distansya ani atong bugwal. Bugwalan sa nato og jutay. Ato sa nang ipabudong diri kay medyo bukdo ra kayo. So kini nga time nga idol, diri na ta magtanom na to sa atong mga seedling nga gipanglarot. Kay di na to ni paabtan og ugma kay basig malayaon niya. Ngayon ning itisok na to dayon. Kahuma na to para mga idol magpala tisok dayon ana ra diskarte mga idol kanang di alkansi ang atong adlaw nga pag standby so standby man tas bahay pero nata gitrabaho mo ni maningkamot ta karon di na ta mamalit og sudanon di ano nga gulay mahal ra ba kayo rong mga gulay sa merkado kinahanglan nato ta magkugi gyud ta magkugi mo sa niya nga akong gitanom ron mga lugbati pa kay susunod mopalit ta butag mga tanom da mga seedling nga kuan sa da mga batong baghana ngana kani kay daghan matag seedling lubate kini atong itanom dinhi ron kini nga linya day mga idol katong akong gibugwal akong gilinyahan ig upat ka linya nga mga puro lubate tanawa upat na ka linya mga idol kana libre na ni di pa kaya mga medyo dagko kay ron dali ra siya matubo di kabuhi ana gamay na lang gyud kuan aron matubo ni kadako-dako ana ato na siya kuanon bisbisag abono kay ron tambok siya mulabong ang mga dahon nindot na siya tan-awon so kini siya karon medyo kuan pa gyud ni luoy pa gyud ni siya tan-awon mga idol kay nalaya man kay gagmay pa pod sagday na lang na siya kay mudako ra gyud na siya munindot ra gyud na siya puhon-puhon nga pila na ka buwan ni siya mga usa ka buwan dagko na ni siya kinahanglan lang ni siya bis
Bisbisan gyud ni nato buntag og hapon. Nya kung mabuhi na gyud ni siya, pwede na nimo siya applyan og abono. Abono nga kuan gud, bisag nga kanang complete nga unsa na din na basta nga sagaran akong iabono mga idol kay kanang complete nya. Ako lang na siyang tunawon sa tubig nga kumot-kumoton kay aron matunaw gyud na siya kay complete gud dugay kay na siya matunaw. So wala nga tong buhaton na naman yung idol nya. Imo na siyang ibis-bis og hinay-hinay sa tanom karon motambok. So dinhi nga time idol no, hapit na gyud ko siya hapit na ko mahuman ani mga idol. No. Hapit na ko mahuman ani og tanom. Awa. Katong mga seedling medyo nalaya na kay taon na baya pug ko sige kuan paglarot na ko taon na baya nya nagguna pa ko nya nagbugwal pa munang medyo nalaya na gid siya. So, way problema na nga idol kay bisbisan man na nato kahuman munang samok lagi po na din ha ay kay daghan kay hakot nagtanom ko pero ang hakot pod sige pug paak sa tuwa. So mo to mga idol human na tagtanom mga idol kinahanglan jud nato na bisbisan dayon. Bisbisan dayon kay abot man akong host dire mga idol nya anggas man o pasirit-sirit ra tayo. Muni akong gikuan mga idol nga way problema basta agas lang yun atong gripo abot na atong host diri magsirit-sirit na lang yun sa atong gitanom diri dako pa kay nagbangkanti diha mga idol sa akong gitunuban paingon didto kinahanglan pa na nako na bugwalon pa na siya kay tamnan pa nato nag mga lugbati kasi daghan kayong lugbati nga tamnon. So mo niya diha dagko nako nga atsal na siya mga idol tangkong atsal mo niya ang mga tanom nako sa una nya buhi paghapon yung salingsing kinahanglan bisbisan nato mga idol kay aron mulabong siya balik mga idol nasa ilawom mo na siya mga paliyahan ako sa una dara ang mga seedling mga idol hatan isang bisbisan kapil mga idol kay aron mundot sa tubo